Si Kristo Jesus nagwali sa purgatorio human sa mamatay? Tinuod ba gayud nga si Kristo Jesus nagwali sa purgatorio? Mao kini ilahang verses. Nga niini siya miadto og miwali sa mga espiritu nga didto sa sulod sa bilangguan. Kanang bilangguan daw dinha mao kana ang purgatorio. Mao ba gayud kana ang purgatorio? Mao kana ang atong topic karong adlaw sa The Truth Bible Program. Aron dili kita masayop sa atong tubag, atong basahon ang verse 18 ug verse 20. Kay si Kristo usab namatay sa makausa alang sa tanan tungod sa mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong. Aron kita iyang madala ngadto sa Dios sa lawas ng bahin sa iyang kinaiya. Siya gipatay apan nabuhi diha sa espiritu. Nga niini siya miadto og miwali sa mga espiritu nga didto sa sulod sa bilangguan. Verse 20. Nga kaniadto wala manag-anoo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Purgatorio bagig kining bilangguan diani? Para nga masayod kita sa sakto nga tubag, nakitay mga pipila ka pangutana nga magiya ka nato sa ato ang tumong. Unang-una nga pangutana, unsa kini nga presuhan? Kini nga presuhan, gikan kini sa Grego nga fulak. Usa kini ka lugar gayo, dili usa ka kondisyon, dili usa jud ka literal nga lugar. Ikaduha, kinsa man ang nga preso diani? Matud pa sa pulong sa Ginoo, mga espiritu nga didto sa sulod sa bilangguan. Mga espiritu. Apan espiritu sa unsa? Ingon ang uban espiritu kini sa mga tawo nga nisupil sa sugo sa Ginoo sa panahon sa pagbuhat sa arka. Apan espiritu bagi kini sa mga tawo? Sa pagkatinuod, dili ka na espiritu sa mga tawo. Unang-una, kung imo nang tawon ang pulong nga espiritu, wala ka nay qualifying genitive. Pero gani og naa gani na siya qualifying genitive, lalaki ba na o babae nga espiritu, automatically nag-refer ka na sa mga tao, human beings, sama sa Hebrews chapter 12 nga nagaingon, the spirits of just men made perfect. Ikaduha, kung si Pedro muhisgot mahitungod sa mga tao, ang iyang gagamiton nga pulong is persons or souls. Tanawa ra kuning verse 18. Iyang ginaingon nga 8 persons. Pero sa verse 19, ang gisulti dito espiritu. Wala gisulti nga person or soul. Wa siya nag-ingon nga persons or souls in prison. Apan ang ginaingon spirits in prison. Nagpasabot nga lahi kini nga being, lahi kini nga binuhat. Dili kini mga tao, kundi mga anghel kini sila. Kung tan-awon nimo ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 4, maorang gyapon ang writer ni ani nga book, nagsulti ang pulong sa Ginoo. For if God did not spare angels when they sinned, but sent them to hell, putting them into chains of darkness to be held for judgment. Now, kanang pulong diha nga hell, unya gikadinahan sila para i-prepare para sa ilahang judgment sa umalabot nga time. Di ba usa ka nakapulong sa pagkabilanggo? Kinsa gibilanggo diha? Ang mga anghel. Kung tan-awon nimo ang 1 Peter ug ang 2 Peter, maura gyud ang linya sa hunahuna sa writer. Presuhan sa mga anghel. Ang mga anghel gipreso didto sa bilangguan. So, kining ginaingon nga spirits in prison, nagatumbok kini sa mga anghel nga nabilanggo. Wala kini nag-refer sa mga espiritu sa mga tawo nga naa sa purgatorio. No, kundi nag-refer kini sa mga anghel nga naa sa bilangguan. Apan ngano na preso man sila? Ang tubag kay nakasala sila. Apan kanos amo sila nakasala? Ingon pa sa verse 20, who once were disobedient when the patience of God kept waiting in the days of Noah during the construction of the ark. Nagpakasala sila panahon nga ang arka ginabuhat. Pila ka tuig ang arka gibuhat? 120 years. Unsa man ang ilahang sala? Ingon sa 1 Peter 3 verse 20, disobedience. Ingon po sa Jude verse 6, and the angels who did not keep their possessions of authority, but abandoned their proper dwelling, this he has kept in darkness, bound with everlasting chains for judgment on the great day. Gibiyaan nila ilahang posisyon, ilahang pagka-anghel. Apan kanos ang magkininhitabo?
Klaro kayo sa Genesis chapter 6, verse 1. When human beings began to increase in number on the earth, and daughters were born to them. Verse 2. The sons of God saw that the daughters of humans were beautiful, and they married any of them they chose. Namatod pa sa pulong sa Ginoo, nanaghan ang mga tao og nakaanak sila og mga gwapa nga babae. Nakita man kana sa mga anghel sa langit, sons of God, nga gwapa ang mga babae. So nagsuot sila og sanina, unod og dugo o bukog, aron makig-sex sila sa mga babae nga gwapa, o nakigminyo sila kanila. Busa ang kapungot sa Ginoo, misalaob batok ni aning mga anghela. Kay sila nakikilawas sa mga tao, espiritu sila. Apan nakikilawas sila og unod, o sa kangilngig nga butang batok sa Dios. Busa ang Ginoo, nag-imperno kanila, nagpreso kanila dito sa Tartarus. Apan kining sons of God nga naa sa Genesis chapter 6 verse 2, nag-refer ba kini sa angels gyud? Yes. Kung tanaw nimo ang nahauna pa nga libro nga nasulat kay sa Genesis nga mao ang Job, ingon sa Job chapter 1 verse 2, karon nahitabo sa diha nga ang mga anak sa Dios nanuol sa pagpakita sa atubangan ni Jehova, si Satanas miduol usab sa taliwala nila. Now, mga anak sa Dios, nag-refer kini sa mga anghel. So, ang mga anghel nakighilawas gayud sa mga babae diri sa kalibutan. Espiritu nakighilawas sa unod. Niani nga panahon sa tibuok kalibutan, hilabihan kaitom ang kasing-kasing sa mga tao. Kay ang mga demonyo misapi dito kanila. Naghimo sila mga anak nga nahimong mga heroes, mga warriors tibuok kalibutan nga dili godly. Tibuok kalibutan ani nga time mga kaigsuonan gidominahan sa mga demonyo nga mayor, demonyo nga presidente na ay kaminyoon sa anghel o sa mga babae. Kung ngilngig ang 2020, mas ngilngig pa ning time ni Noah. Grabe gayod ka dautan ang tao ni ani nga time. Busa ang Dios nagsilot sa tibuok kalibutan. Unang-una, ang edad iyahang gipagamay. Matud pa sa unang panahon mo edad ang tao og 900 plus, 969 si Methuselah, 900, 700. Pero tungod sa ilang pagkamakasasala, gihimo na lamang kining 120. Nganong 120 man, tungod kay mao kini ang kataas sa katuigan sa ilahang pagsupak kang Noah sa iyahang mga wali. O human sa 120 years, ang Ginoo mo baha sa tibuok kalibutan. Ikaduha nga punishment sa Ginoo, ug mao kini ang main punishment sa Ginoo sa tibuok kalibutan, ani nga time, baha. Dakong baha. Ang mga demonyo nga nisulod sa lawas sa tao, kini sila mabahaan, mga matay sila. Ug ang mga espiritu ni adtong mga anghel nga makasasala, mga anghel nga nakighilawas og mga babae, gitambog sa Ginoo diadto sa kinahiladman nga kung basahon nimo sa Grego, Tartarus. Ingon pa sa ikaduhang Pedro versikulo 2:24, kay kun ang mga manulunda wala kaluy sa Dios sa diha nga nakasala sila. Ingon pa sa Jude, ang ilang sala gibiyaan nila ang ilahang posisyon, proper dwelling. Hinunua iyang gitambog sila ngadto sa infierno. Kanang word nga gitambog sila ngadto sa infierno, Tartarusas, meaning having cast them down to Tartarus, o gibalhog ngadto sa mga lungib nga mangiob aron igatagana hangtod sa paghukom. So, naay good angel, naay bad angel, mga demons, pero naapoy mga piniriso nga mga anghel. Ato pong na-learn nga yes, adunay Hades, di ba? Din kining Hades ilabay kini sa Gehenna, no? O napada isa ka lugar, Tartarus. Mao kini ang bilangguan sa mga anghel nga masupilon sa Ginoo. Naka-remember ba kamo ni adtong tawo nga naposes sa mga demonyo dito sa Gadarenes? Di ba pag-abot ni Kristo Jesus diadto, ang usa ka tawo nga nademonyohan nidagan padul ka Jesus ug nisimba kaniya ug nihangyo niingon siya nga, "What have I to do with you, Jesus, Son of the Most High God? I beg you, do not torment me." Grabe ginilang hangyo kan Jesus nga dili sila sakito ni Jesus dito sa abyss. Ingon pa sa verse 31, ug kini sila nangamuyo kaniya nga unta dili niya sila paadtuon ngadto sa kinahiladman, abyss.
naanay na nga adto di adto. Dili sila gusto nga ipaadto pud sila ni Kristo Jesus dito tungod sa ilahang sala. Apan ang pangutana, nganong si Kristo Jesus nagwali man sa bilangguan sa mga anghel human siya mamatay? Ang tubag mao kini, niadto siya di adto aron magwali mahitungod sa iyahang kadaugan. Dili kay magwali mahitungod sa kaluwasan. Kay wala na'y kaluwasan para sa mga anghel. Ingon pa sa Hebrews 2:16, kay sa pagkatinuod dili alang sa mga manulunda ang iyang kahangawa, kundili alang sa mga kaliwat ni Abraham. Unya, ang pulong nga wali dili kinigikan sa Grego nga pulong evangelist nga nagpasabot ka na og pagwali sa maayong balita. Kundili kanang word nga wali diha is gikan kana sa pulong nga cross, usa ka Grego nga pulong nga cross nga nagpasabot maghimo og proklamasyon mahitungod sa kadaugan. Kana nga pulong ginagamit kana sa military general sa unang panahon para maghimo og announcement sa ilahang kadaugan, cross. So, si Kristo wala miadto didto sa prisuhan aron magwali mahitungod sa kaluwasan, kundili nagwali siya mahitungod sa iyahang kadaugan. Human siya mamatay, niadto dayon siya sa abis ug nagwali mahitungod sa iyahang kadaugan. Kadaugan batok sa unsa? Kadaugan batok sa kamatayon, kadaugan batok sa sala, kadaugan batok sa mga demonyo, kadaugan batok sa yawa, kadaugan. Ang yawa dili gusto nga siya mamatay. Kay kung mamatay siya, kabalo ang yawa nga mapildi na siya. Pero namatay gayud si Kristo Jesus. Busa ingon pa sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 14. Busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo, siya gayud usab miambit niini aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Sa dihang si Kristo Jesus namatay, gilaglag niya ang adunay gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Busa human nga siya mamatay, ang iyang kalagbuhi ingon sa verse 18, niadto siya sa abis ug nagwali diadto mahitungod sa iyang kadaugan. Mga demonyo, pildi na kamo. Pildi na inyong amo. Wala na kamoy chance nga makagawas pa diani. Nabagay verse nga si Kristo Jesus nagproklama, naghatag og public display sa iyang kadaugan batok sa mga kaaway? Oo, naa. Kung basahon nimo ang Colosas kapitulo 2 bersikulo 14 ug 15, sa napapas na niya ang sulat nga nagbabag batok kanato pinaagi sa patuman niini ug kini iyang gikuha sa atong agianan ug gilansang sa krus. Ang mga pamunuan ug kagamhanan iyang gihubuan sa mga hinagiban ug iyang gipasundayag sa kadaghanan. Mao na kini ang pagwali, gipasundayag sa kadaghanan diha sa iyang pagdaog batok kanila pinaagi sa krus. Kining pulong bitaw di ani pamunuan o kagamhanan, nagrefer kini sa mga demonyo. Genesis 3:15. Yes, gipaak ni Satan ang tikod ni Jesus, pinaagi sa paglansang sa krus. Pero pinaagi sa kamatayon, gitumba ni Jesus ang ulo ni Satan. O si Satan napildi, pinaagi sa iyang kamatayon. Dalayan ko ang Ginoo, wala nagi-chance nga modaog pa ang yawa o ang mga demonyo batok kang Kristo Jesus. Nganuman, nabayaran naman ni Kristo Jesus ang sala pinaagi sa iyang kamatayon. Kaya nga atong Dios nagmadaogon, kita usab nga gatuog gasalig kaniya nagmadaogon. Ug dili na kita mapildi pa sa ato ang kaaway. Ingon pa sa Biblia, we are more than conquerors. So, balik kita. Si Kristo Jesus niadto sa prisuhan sa mga espiritu aron magwali kanila. Kini mga espiritu diani, espiritu kini sa mga anghel. O kining prisuhan diani, dili kini purgatorio. Si Kristo Jesus nag-adto sa prisuhan sa mga anghel human sa iyang kamatayon o nagwali siya diadto mahitungod sa iyang kadaugan batok sa sala, batok sa Satan, batok sa mga demonyo. Si Kristo Jesus nagdaog o gani human sa ikatulo ka adlaw siya nabanhaw. Dalaygon ang Ginoo sa inyong pagpaminaw o hinaot nga naamoy nakatunan sa atong lesson today. Hinaot nga kini nga topic inyong i-share sa inyong mga kapwa, friends, inyong mga igsuon, mga hinigugma, aron mapadayag ninyo kanila nga kita adunay kadaugan tungod sa kamatayon ni Kristo Jesus. Ang bayad sa sala kamatayon,
Busa si Kristo Jesus nagpakamatay. O grabe kadako ang blessing. Napildi niya ang kamatayon, napildi niya ang yawa, napildi niya ang mga demonyo. Ug tua, naghimo siya og preaching of victory didto sa bilangguan sa mga demonyo, sa mga anghel. Talaygon ang Ginoo. God bless us all.